Ay, mayong hapon sa tanan. Nami diri sa Gipo sa mga deso. O gusto lang yung palit sa ilang lamian nga pandiri. Come on. Kana lamina. Red pie. Orange pie. Ito. Egg. Little America sa Zamboanga di Sur. Kauban ng mga bata sa paglantaw, enjoy kayo mga bata. Sa malaking shout out sa Zamboanga di Sur, Zamboanga, Sibugay. Lingaw la. Sumayong adlaw sa tanan nami karon sa Dumalinaw street food, no? Ang diri mga mga barbecue. So keep watching. Thank you po. Oh, madam, mga madam, diri na ta. Arang pilihanan diri. Halang-halang bulalo sa pamabay dara. Apa sih? Dari ka po. Ngao nami. Kayo siya pagkaon. Nagumot. Yun. Okay. Ba po. So lami siya, lami. Lami. Lami kayo daw, lami daw kayo. Praise the Lord. Saan pre? Mo ni among gikaon. Ito worth of 50 pesos. 50. Hi guys. Welcome to Dumalinaw. Ano yung pinakalamig na pakanan sa Dumalinaw magabi. Ano yung ginaan diri from different places from Pagadian City, Igbaw, iba na pag mga lugar po. Hindi siya kanan marato. Thank you. Sa tagian eh,